Yes, mayong gabi sa atong mga viewers sa atong YouTube Benji Talisik. Paki-like lang o paki-subscribe. O niya paki-click sa notification sa atong YouTube para sa pag-update sa mga labas o mga impormasyon balita nga itong makuha police o hospital reports ingon man mga developmental updates ug uban pang mga balita itong makuha. Dito karon sa Sitio Santo Rosario, Barangay Labangon nito Dagmay Sugbo. Ang atong personal sa Labangon Police Station 10 og Special Weapon Tactics ang atong barangay tanod sa Barangay Labangon mi responde sa pagpamusil o dunay hitabong pagpusil diri sa maong dapit. Initially sa pagsuta sa atong mga personal sa City Ambulance, City of Cebu, mga medical personnel patay ang mga biktima. So mo nito subayon ko kay nagpasad kagay na mga bala diri mga naas mga dili mo sa duwa ka mga bala ang naa diri kagay na nga atong nakita gituuhan nga dunay paggilugdanay tali na sa biktima o suspect. Hangtod kay miabot kini siya panimay o siya gipuy-an katong aha kini siya naglatog didto na hagba ang mga biktima. Ang kuan budan ito ni TV. Sumani ang ako Andre, no. Sa to mga viewers sa YouTube, mga igala. Man ang situation dali. Makita ninyo nga kanang ko ano, ang mga bala kagaina ato nakita to. Unya mga dali. So, mubalik ko sa kaning crime scene. Gawin sila sa tawa pagsoko. Sumani, no? Agiala mo gulo siya. Niya, labos na dito, boss. Kanang lutaw-lutaw. Lutaw-lutaw. Wah, selingan kami. Tagada ko dado. Oleh, bago dong. Sumani, no? Ang biktima. Mga higala. Okay. Boss, okay na ba labas sila, boss, no? Ay, alam mo ni. So, mano siya sitwasyon dili mga higala, no? So, ang biktima, makita ninyo, diyan ako sa interior portion o kung asa ni nahagba kini mo ang biktima. Kasi pa kanila biktima? Kasi pa kanila biktima? Randy Solira ang biktima. Gingon ko sa kapintor o niya initial nga pagiginabi nato kag Police Staff Sergeant Stephen Sepwasca sa Labangon Police Station ang investigator on case sa mga kaso ang kani maong biktima kinsa gikan dito nag-inom o niya ang suspect subject for kaning wala gidaybo sa pangan kay under sa hot pursuit operation ko lang atong PNP. Ang suspect gingon nga di kay nagabot og namusil sa biktima og pila ka mga buto ang nilunggan nga mura action nga nahitabo nagdinaganay hangtod ginabot diri ang kini mao ang biktima. Nining ako nimutangan karon, no, mga igala kay diri og diha ni hagba ang kani mao ang biktima mga ka-super. Mo na ang kaning sitwasyon karon diri dapita sa kaliga aton himutangan karon. Alang sa to baga pag-subscribe sa to YouTube Benji Talisik kanunay update ta. Inyong higala mayong pagpaambis sa mga balita o impormasyon karon gabi. Adlaw nga Domingo pa pizza 17 sa buwan sa Enero 2020. Laing papabusil ito girespondihan diri sa Barangay Labangon ni itong Dagmay sa Sugbo. Salamat Benji Talisik, mayong gabi kaninyo. Higala.